Aing utos sa imong hadiah, Sir US Edward Bation. Kumusta ka diha? Daghang salamat sa akong pangalan nga nabunutan ganinang umaga sa imong pag-live, sir. Sa katuig na kong pagsunod sa imong karon pagyud ko nabunot nimo og pasalamat ako. Nagpasalamat ako sa Panginoon nga nabago na ang tanan nga sumunod ako kay US Edward Bation. Daghang salamat, sir. Og yung ibibigay mo sa akin nga 10 kilos nga bigas, ibigay ko sa akong anak sa Bataan nga si Vanessa Sarsona Ribaca. Siya ang mag-video unyang hapon, sir, pag-uwi ng asawa niya. Daghang salamat, sir. O daghan pang ang hinaut ko, daghan pang mga tao nga mosunod sa imuha o nagatuman sa ilang mga pag-ampo matag Domingo, matag adlaw nga mag-ampo nga makadawat si US Edward Bation ng $1 million o ibubo na sa iyaha para makatulong sa mga katawhan sa Bisaya. O Sir Osbon ko, maraming salamat sa imuhang pagdala sa imong programa sa US Edward Bation Ministry sa Amerika. Daghang salamat, sir. God bless.